higala, kumusta amo itunol diha kaninyo ang among mainiton nga pangumusta kaninyong tanan nga amo nga mga suki nga tigpaminawon og nagasunod sa atong television program ang takna sa pagtuon. Dalaygon ang Dios ug mapasalamaton kita sa Ginoo nga nagahatag sa kanato og lahi na usab nga higayon nga kita magahisgot sa Sabbath School lesson. Ug ang ato ang leksyon karon giuluhan kini og justice and mercy in the Old Testament, part 1. Umo ni ang atong paghisgutan uban ni Pastor Asoy o uban ni Ma'am Pinky nga mudugang og daghan pa nga bulawanon nga panghunahuna mahitungod sa atong leksyon. Apan sa dili pa ta mo padayon, maghimo kita mga higala og usa ka pinasahi nga pag-ampo inubadan ni Ma'am Pinky. O Diyos na mga gamhanan, dili kami matagbaw sa pagsangpit sa imong balaan nga ngalan tungod kay ikaw mao ang Dios nga ngay simbahon o pasalamatan ug dayigon. Dining adlaw nga ipapahulay o Dios, kami nagahangyo kanimo nga ikaw magahatag sa kanamong tanan labi na ang mga kaigsuonan ug mga higala namo sa pagpanabot pinagi sa balaang espiritu nga ang mga butang hisgutan dinhi karon among masabtan. Og daghang salamat o Dios sa imong pagtubag sa among mga paghangyo kay amo kining gipangayo sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus. Amen. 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 Mga higala, usa kini ka bugat nga konsepto ang atong hisgutan karon because nag-involve kini dili lang kay concept kundi ang moralidad o naghisgot usab kini og kinaiya mismo. Busa atong paghisgutan una sa tanan mga higala ang word nga hustisya og ang kaluoy. Mao man na ang justice ug ang mercy, Pastor Asoy. Doon na di ay makita din mo nga concept sa Old Testament. Abi man ako og sa New Testament daghan ni makita. Pero sa Old Testament nga atong paghisgutan karon naa di ay ni nga konsepto daan. Kaning hustisya ug ang kaluoy. Og asa man nato makita na unsay atong memory text gani karon Ma'am Pinky makita nato sa opening Sa Salmo 146 versikulo 7 paingon sa 9. Okay. Taas-taas mga higala nga memory text nga ato ang pagbasahon og unas tanan atong paghisgutan kaning posible ba nga mag-uban ang kaluoy og ang hustisya. Abi na ko og bulag na sila Pastor Asoy og Ma'am Pinky kay kung maluoy ka bisan og nakasala pwede na nga wala na hustisya kay kaluoy na lang man god. Dili man siguro na sila magduol pwede. Murag pareha na siya sa law and grace, inseparable na sila. Kay ang Sa unsa man nga paagi nga mahimo ni inseparable ilabi na nga gihisgutan sa atong leksyon nga mao ni timailhan or earmarks sa mga katawhan sa Ginoo. Kay kung maluoy ka, nagpasabot na nga kung naakay kaluoy sa usa ka tawo, regardless sa unsa iyang kahimtang, nagpakita ka og hustisya, diin wala kay gipili. Kay kini kung gitawag dire kining mercy buhat man gud ni sa kaluoy. Kinaiyan hong tibailhan sa mga katawhan sa Dios nga gipasi og dahan sa Ginoo mismo. Pinaagi sa unsaon sa pagbantay sa adlaw ipapahulay ato na dihang makita sa Exodus versikulo 8 paingon sa 10. Nalipay ko anang imong pulong nga giingon nga gipasiugdahan diha sa Ginoo mismo. Kay kun imong basahon mga higala ang great controversy Pastor Asoy kaning Desire of Ages sinulat kani sa usa ka magsusulat nga babaye nga si Ginang Ellen White mga higala. Mabasa ni muna sa Great Controversy sa Desire of Ages, especially sa chapter nga Calvary, makita nimo mga higala nga ang gugma sa Ginoo di ay nabahin sa duha. Katunga ni ana hustisya ug ang katunga kaluoy. Sa ato pa kung ang gugma mga higala usani ka gugma, kung mao ni ang gugma sa Ginoo, gibahin na siya 50% justice, 50% mercy. Meaning,
balance ba? Equal siya, mga higala. Or Oo. ingon ani kaluoy ni sa likod niya na o parang Ingon sincere ana po, ba mga na higala, po hostesya. Duha. Sa akong nasabtan sa lesson, ang Ginoo gyud nagpahayag nga kanang giingon ni Pastor Gingging nga dili gyud magbulag ang kaluoy o gustisya. Kay dili man pwede nga maingon ang Ginoo nga naluoy ko nimo dili na lang gyud kamutuman sa iyahang kablaoran. Di man pwede. Naa may justice pananglitan. Ang tao na sayop tungod ba sa imong kaluoy dili nimo siya tagaan og kanang pahimangno dili pwede. Ang Ginoo maayo kaayo. So ningon siya diri, justice is God's original intention for human society. A world in which basic needs are met, people flourish, and peace reigns. Sa ato pa, ang kalibutan, makita gihapon sa Ginoo nga ang imo na kay hustisya sa pagpakita sa paginahanglan ngadto sa mga kabus. Pero niya dinhi, nagitouch gyud niya ang Sabat. Okay. Dili gyud mabulag ni kay ang Sabat part man na sa law nga iyang gihatag nga nagisgot mahitungod sa Tan sa hustisya. pastor mo sumpay ko sa giingon ni Pastor. Okay. Sige, sige, Asoy. ma'am. Sige, ma'am. Doon nagyusang litanan ni Ana nga mismo gipaklaro gina sa Ginoo sa atoa. Sa dihang gihatag niyang adlaw papahulay ingon siya dinhi nga ang paghatag niyang instruksyon unsaon ang pagbantay sa adlaw papahulay naglangkob kini og pareha nga oportunidad sa matag usa sa pagpahulay. Dili ba kayo kamo ray mo pahulay sa adlaw papahulay kamong mga ulipon ayo mo pagpahulay sige lang mong trabaho diha. So naay hustisya. He provided equal opportunity for everyone to rest, including servants, even animals or foreigners. Okay. Nindot kay ang concept, mga higala, sa justice o sa mercy diya sa Old Testament, labi na sa konsepto sa Sabado. Pero kung manghisgot ta mga higala o kanang hustisya, nag-involve lang man ni og dili kay Sabado, kundi dili basta hustisya galing nay balaod. Oo. No? Dili man na mabulag. Oh. Sa ato pa ang giingon ni Pastor Asoy mga higala kaganina nga dili magbulag, nagpasabot na nga ang kaluoy sa Ginoo lahi. Kay kung sa diha nga naluoy ang Ginoo, wala mo ipasabot nga iyang giwala ang balaod. Dili gina bulago niya kay ngano man tungod kay ang kaluoy ang gamiton ning word tingali nga gugma tungod kay ang Ginoo gugma man dili niya pwede nga hasgahan na lang gyud largahan na lang gyud ang tao nga wala siya guide, wala siya giya. So aron nga ang tao do na insaktong hustisya iyang gihatagan ang Ginoo ang tao og unsa man guide mao na ang iyang ginaiya Kalagdaan. pinaagi sa iyang balaod di ba ang balaod niya mao man na iyang ginaiya nga gustong sundon sa tao so mao na siya apil na diha ang adlaw gipapahulay kay kanang giingon ati Pinky nga walay exempted tanan gyud kinahanglan mosunod sa iyang unsa man sa iyang pagbulutan og kabalaoranan mao nang iyang ipapahulay. So mga higala, kung tan-aw nimo sa panahon sa Eden, sa diha nga gihatag sa Ginoo ang balaod nga ayaw gid mo kaon na lang kahuya or sa dinhina sa human nakasala ang tao sa diha nga gihatag sa Ginoo ang napulo ka sugo mga higala sa diha nga makasasala ra man gyapon ang tao wala mo ingon ang Ginoo nga sige di man mo makasunod sa kasuguan walaon na lang nato ning sugo. Dili mga higala parehar gud na sa syudad nga dunay sugo nga jaywalking or ang ato ang pinalangga nga bag-o nga presidente nga moingon siya nga dili mo pwede nga magtabako diha sa syudad diha sa public o dili mag-inom aning orasa mga higala unya may mga tao nga dili makasunod ni ana dili buot ipasabot nga kay ang mga tao di makasulod ni ana nga walaon na lang ng sugua walaon na lang nato ning sugua unsa man day mahitabo kung mercy na lang yun wala na justice pastor o Ma'am Pinky. Magkaguliyang gyud ang katilingban kung sige lang nagkaluoy kay Mahimot mahadlok manggod ko. ko sa tanaw ko sa kuan bari sa TV nga naay mga ginikanan nga gipangdakop. Mga batan-on nga gipangdakop kay dili naman manguli og unsang oras sa alas 2 kadlaw alas 12 gabi dili manguli so pataka lag-lag diha. Tungod kay ang presidente bag-o perting istriktuha kayo gusto gud siya kalinaw gusto gud ga ang tanang mga tao na agit ang kaayuhan dili nga na maluoy man konyo dili na lang mo nako dakpon kay bahalag maglatagaw mo diha dili mo na pwede kinahanglan nga ipatuman gyud niya ang iyahang gustong mahitabo kay gusto niya nga ang tanan dunay kahapsay mao nang Ginoo. Mao ni mga higala kani nga ang pinaka perfecto o pinaka Hingpit. hingpit
nga pasundayag sa Ginoo sa kinatibuk-an yun nga konsepto sa hustisya ug sa kaluoy mao ang cross. Mao ang cross mga higala tungod kay pinaagi sa iyang pagpalansang sa cross. Iya ang gi-uphold, iyang gi-affirm nga wala mawala ang balaod. Ug sa lain nga bahin, iya usab gipasundayag ang iyang kaluoy ngadto sa tibuok kalibutan ang tanang makasasala nga dili na aw gibayaran niya mga higala ang bayad sa sala nga mao ang kamatayon. Busa diha sa cross nag-abot mga higala ang kaluoy ug ang grasya nga diin ang Ginoo di ay mga higala mahiusa niya tanan. Mao na ang gwapo kay nga Kung konsepto. ato bitang pamalandungon, the ultimate example pang gining gipakita ni Ginoong Hesus. Kay siya ang lawgiver, siya po na nag-fulfill sa penalty of sin nga mao ang kamatayon. So, sa dihang nakita sa Ginoo, nga ang tao nahulog diha sa sala, forever na gyud siya nga wala na ipaglaom. Apan tungod sa iyang dakong kaluoy ug ugma sa tao nga iyang gihimo, iyan ang giluwas. Wa po lang makaluwas sa tao, dili mapinaagi sa mga dugo, sa mga karniro, dihag mga tukmo, mga salampati, kundili pinaagi ra pod sa iyang dugo, sa iyang bugtong anak. So nakita nako gyud ang hustisya sa Ginoo nga lisod kay sabton ba? Kay kung pwede pa lang Ginoo gud ka pwede ra gud no pang irokon ng mga tawana gud kay sa subjects ra gud na sila, but God is not like that. So praise God, we have a living God. Amen. So ang akong nakatawanan ani nga area sa lesson kay kani manggong ang unahuna manggod sa uban nga apil na wala ang igpapahulay. Katong panahon, di ba, mga ceremonial laws diha sa Colossians 2:16 and 17 mao tong giingon ni Pastor Gingging nga ang ultimate nga kaluoy sa Ginoo katong iyang gipakita nga nagpakamatay siya dito sa unsa sa cross. Ang unahuna sa uban higala nga naa sa ato lesson, nauna sila nga giapil na glansang tong adlaw ipapahulay. Higala, sorry kaayo kay wala nato nasabti nga kadto mga seremonyas, mga lahi to nga ipapahulay ang buot sabton diha sa Colossians 2:16 and 17 nga ingon ang uban nawala na, dili na mao higala. Nagpabilin gihapon ang adlaw ipapahulay tungod kay kana naaman sa napulo ka sugo mga Ang higala. giwala mao ang Mga seremonyas. seremonyas Mga nga nagtudlo sa umalabot nga mangluluwas. Oh. Pero Ginoo ang na. moral law ato Wala gining na, klarohon kay ang mga kaigsuonan usahay naa sila pagsabot nga wala na gyud ang kasugoan. Pwede ratag mo dili mo Lapas. simba sa Sabado. Pwede ratag dili mo patay kagawas anang sugoang ikaapat. Mao na mga higala. Salvi pa sa waka. Adi na nato, libugo na tong kaugalingon, no? Kay usahay, maghunahuna ta nga wala na, pero naabya, gipadayag sa Ginoo. Si Hesus Kristo mismo nagsugo diha sa iya ang diskusyon sa Matthew chapter 5 nga nagpabilin. nagpabilin pa ang kasuguan ug walay bisan usa ka kudlit niini ang pagakuhaon hangtod nga iya matuman kini. Matuman ang Busa wala gid mawala mga higala gani iyang gi-affirm kay unsaon na lang ug mawala unsa may purpose nganong magpakamatay man siya Pastor Asoy ug Ma'am Pinky nga kung walaon pwede pa niya walaon ang kasuguan nganong magpakamatay siya kay kung walaon the moment kay imong walaon ang kasuguan di wala na po'y sala. There is no Di na crime. pud siya magpakamatay. There is no crime where there is no law. And what is the point of dying on the cross? Nga wala naman di ay. So mauna mga higala. Pero dili biya ang atong pagsunod sa kasuguan mo ay makaluwas nato. Si Kristo ang galuwas nato mga higala. Karon Correct, atong correct. tanaw ang atong gihisgutan kaganina gamay nga nagkadlitan to gamay ni Ma'am Pinky pero katong Sabbath concept. Sa unsa nga paagi nga ang adlaw nga igpapahulay Pastor Asoy og Ma'am Pinky nagapasundayag kini sa justice ug mercy. Sa atong lesson, nahimuot ko kay hisgot mag-justice and mercy. Dunay gisgutan din sa atong lesson nga dunay panahon nga ang imong mga utang giunsa na. Murag Papao giisip na nga na-impas na ba nabayaran na. Unsa pa gyud? Doon ay termino. Oo. Oh. Dayon, gisgot diri ang showing concern for the poor. Kanang pagpakita og kaluoy o pagtagad sa mga kabos. Unsa pa gyud? Pagbuhi sa mga naulipon or mga slaves. Kana tanan apil na ang mga Sabado bitaw nga kadtong mga dili kuan nga Sabado, mga
unsay term ana nga gigamit sa Ceremonial sa mga ceremonial Sabbaths, wala na. Mao na ang gi-appeal diha sa ato ang lesson. Ipadayon na gud Pinky ang sa number 3 diha nga mga Jubilee The year of Jubilee came on the 50th year, after 7 Sabbath years. Property that was sold was restored to the original owner. Debts were forgiven, and prisoners and slaves were set free. Jubilee was an equalizer of society, a rebirth to give everyone an opportunity to begin Anew. anew. nindot day kay ang konsepto ana mga higala sa Old Testament, no? Og diha sa adlaw igpapahulay gipasundayag po sa Ginoo bisan kaning weekly nga adlaw igpapahulay. Kani ato ang cycle, weekly cycle kay 7 ka adlaw ang adlaw nga igpapahulay nga mao ang Sabado mga higala. Gipakita sa Ginoo nga mura ta ga-reboot ani, ma-recharge ta kay ngano wala himua ang Ginoo sa Ginoo ang tanang adlaw nga 7 nga puros adlaw sa pagpanrabaho. Otherwise, mamatay. Walay, ang Dios kagahimo ana, walay kaluoy. Pero kay ang Dios maluluyon man siya, diha sa iyang sugo, gibutangan gyud niya og pinasahi nga adlaw, nga ang imong buhaton, mopahuway ka. Kaya nakita man po sa Ginoo nga ang tao gikinahanglan ang pahulay. Kung sige na lang, ma-imagine mo nga, sige na lang kagtrabaho, ay pahuway, patay ang tao, no? Pero wala nagpasabot kay siya ang naghatag sa Sabado, wala nagpasabot nga Ginoo kapuyon. Kundili kay gihimo niya ni Sabado alang sa Tao. iyang gihimo nga tao. So nakita gyud nako ang Ginoo nga he is really all wisdom. Tinuod na mga higala. Og salamat kayo na ana nga concept. So, kaning adlaw ipapahulay ni mga higala, invitation ni sa Ginoo kanatong tanan nga aning adlaw nga mao ang ikapito sumala sa Biblia atong pagasundon kay atong masunod mga higala ang kinaiya sa Ginoo nga na-embody ang justice ug ang mercy sa diha nga kita mo simba kaniya sa adlaw nga igpapahulay. Mao na mga higala nga it is more than just a day. Kay kung if it is only a day, kung adlaw lang na siya, bisag unsang adlaw pwede na to pilion, pero ang giingon sa Ginoo ang ikapito ra manggod. Mauna nga ang kanang adlaw makitagbo siya kanato nga mao ang Ginoo nga magbubuhat kanato mao ang embodiment sa tinuod nga hustisya ug kaluoy. Pastor, kining giingon din hiba nga ang mga kabtangan nga nabaligya igauli ngadto sa iyang original nga tag-iya ug ang mga utang pasayloon. Unsa may kuan-an mo niya sa gini mga piniriso ug ang mga ulipon pagabuhian. Applicable Mauna ang pa ba niya sa ato karon? Jubilee year, no? Sa diha nga si Kristo nalansang sa cross, wala na siya ma-apply kay part man siya sa mga ceremonial, no? Although dunay mga giawat ang term nga gitawag sa like for example ang ato mga higala nga Roman Catholic naggamit ani nga term nga Year of Golden Jubilee, 50 years. Pero ang concept nga original nga naa sa Biblia mga higala wala gid masunod. Ang term lang nga Golden Jubilee kay ila man ang gi-celebrate nga mao ni ang year of release, mga year of forgiveness, year of reconciliation, pero wa man pud mahisguti ang kanang utang ba nga wala naka Ipa-impas na Oo, mga utang. impas, no. Mo ni nindot ni kay nga concept nga gikinabuhian sa mga Israelinhon mga higala gikan pa sa una nga panahon nga dunay year of jubilee nga equalizer sa tanang mga tao nga magbag-o og sinugdanan ug gapon ta ni ato paning praktison bisan diri sa Pilipinas mga higala. Kung dili Nindot sab na kayo. nato ni abusahan kay basig makaingon po ta pwede na daay nga atong iuli ang atong napalit nga kabtangan o pasayloon ang nakautang. Kasi Okay. tinuod lang gyud pod kung tinuod ka nga naay gitawag og kinaiyanhon nga tibailhan ingon nga katawhan ka sa Ginoo dili pud ka magpalabig pangutang nga di ka kabayad kay di man na mao kinaiya sa Ginoo. Okay. Oh. Tinuod na. Karon, ato hisgutan ang lahi nga bahin. Offshoot, dili offshoot. Kanang lahi pud ba nga term kay sa Sabat human naman ta hisgot. Kani Okay. pastor, kaning worship. Worship. Unsa man ni ang worship, unsa man ka mahinungdanon kani in relation to the justice and mercy nga atong hisgutan. Ang nasabtan ako di ay bisag unsaon nimo talking about worship Pastor Gingging. Bisag unsaon di ay nimo og pagpakita nga
kanang grabe ka maayo mo worship higala, pero wala kay pagpakitag kaluoy o hustisya sa mga kabos. Wala gihapoy pulos ang imong worship. Tanawa diha sa Martes nga lesson, pastilan sa page 34. Nag-ingon diha, one cannot imagine a worse witness than those who are too busy worshiping God, that they don't have time to help those in need. Di ba? Perti nimong bisihag, simba, grabe nimo, mag-fasting pa, kung imong basahon ang mga teksto diha nga ga-enumerate. Grabe, fasting, perti good kapakita nga, maayo kay ka mo. Payos. Payos kay katanahon, pero dili ka malate sa simbahan. Pero tanaw nimo, wala ka nagtabang sa panginahanglan, wala ka naghatag og hustisya og kaluoy sa mga kabos, wala gihapoy kapuslanan ang imong worship. Mapareha na atong hulagway mga higala nga gipadayag sa Ginoo sa parable of the Good Samaritan. Nga dunay tawo nga gitulisan, nanginahanglan og panabang, nanginahanglan og tambal, nanginahanglan nga siya atimanon, apan ang tawo nga busy kaayo, una ang pari nga milabay, ikaduha ang Levite, pareha sila nga busy kay nga mga tao ug daghang atimanon ng simbahan, wala na sila nakahuna-huna og tabang sa maong tao kay nganuman naa sila giapas nga daghan kayong trabaho. Nasayop sila. Ang gigamit pasuginging sa lesson, gitawag na siya og self-centered worship. Naa sa ato lesson, self-centered worship. Nga naman, tungod kay maayo ra man kay kag pagpakita kung imong man katawa bitaw ko nagbasa sa teksto nga akong gibasa na nga mga teksto diha sa ato lesson nga dili ta pwede unsa may pulos nga mag-fast kuno sila o magpuasa nga dili kakita ang Ginoo. Inana ba? Mao na ang ilang kabasa ninyo ang teksto diha. Sa ato pa, ang ilang yun nga, pagpasigwar lang sa kagalingon, pagpasigarbo lang nga, we are worshiping God. Pero, ang giingon sa atong lesson, kung wala nimo napakaon ang magigutom, wala nimo natabangan ang ipangdaog-daog ang mga kabos, kana tanan, wala nimo nasabtin ang pulong justice and mercy. So, dili gyud magbulag kining worship. Sa ato pa, pananglitan higala, moadto ka padulong sa simbahan, unya, naay mga tao niingon nga kinahanglan kog tambal paingon sa ospital moingon ka nga dili sa ko kay malate ko padulong ko simbahan di ko katabang nimo ron kay ready na ko paingon sa simbahan. Mas maayo pa di ay ang atong lesson nagpasundayag, mas maayo pag dili ka kaadtog simbahan nung ka sa makaadto ka dito pasigwar lang gwapo kay kag porma dito pero wala ka nagkatabang sa panginahanglan, wala gid gihapoy kapuslanan ang imong worship. Mao. Sa laktor nga pagkasulti, kinang gimension mo nga self-centeredness as a sort of worshiping, no? Murag kag nagpasidungog lang sa imong kaugalingon. On the other hand, kanang pag-adton mo sa simbahan nga nakakita kag tabangonon mo gipadasig ni Ginoong Hesus nga ang buhat sa kaluoy mao'y magapasulabi bisan sa adlaw ipapahulay. Mas mao nay priority. Oo. Dili nimo na himuon nga ako okay kay ko kay nakasimba ko. Sa unsaon pa nimo sinimba, nay mga tawo nga nangnahanglan wala nimo natabangan, wala gihapoy kapuslanan mga kaigsunan. Tayo sa pastor, kay Okay. malimtan ni iniglabay sa akong hunahuna. Kini bang paghatag hustisya kung kinsay ang ngayon gyud simbahon. Akong nakita mga kaigsuonan, wa gid tay laing simbahon nga ngayon gyud. He deserves to be worshipped with Ang all our Ginoo. hearts and ang Ginoo ra gyud. So muna akong nakita kung himuon tani, we are doing justice to God who is the creator of our lives. Oh, mao na mga higala. Sumpay atong gisulti ni Pastor Asoy una, namang gyud sinultian nga sa in English nga nagaingon, people do not care how much you know until they know how much you care. So ang imong pagsimba mga higala wala nay kapuslanan kung dili makita sa imong buhat ang kaluoy, ang hustisyang sa mga tao nga nanginahanglan kanimo. Nay good news pasuginggi nga gusto na ko idugang kadyot. Sa diha di ay kuno nga mutabang ka sa uban, ikaw mismo ang imong kaugalingon na panalaginan. Dili ko Tinuod. no. Mo lagi ba? Nay, Nasa to sinultian. lesson ba? Sinultian sa Ginoo nga diha sa Biblia, proverbio ba na nga murag na ang sa diha nga ikaw mohatag ngadto sa mga kabus, nahimo nga ang Ginoo na murag na utangan nimo. Ingon siya diha, in ministering to others, in giving to others, we get blessed ourselves. Okay. Sa ato pa, pag ministeryo nimo sa uban, pagpakita nimo kaluoy o pagtabang sa uban, naghatag ka nila hustisya,
mo na nga ang imong worship, mo na tinuod nga worship. Napay punto nga ako yung i-insert ni. Nay hunahuna sa uban nga, I want to help this person. Gusto na ko ni siyang tabangan kay makabalos ni siya nako. Do not do this. Kay murag mo na nga, when you do something good, do not do that because He is good, but Okay. because of Christ. Kay si Kristo mga higala, hintabang og giluwas niya bisan kato mga tao nga undeserving. Salamat kayo mga higala sa inyong pagsunod sa atong takna sa pagtuon. Bulawanon kaya mga panghuna-huna nga gipahat sa ato ang leksyon niini nga adlaw nga ipapahulay ug niini nga simanaha og hinaot unta nga dili lang ato ning balunon sa atong kasing-kasing kundi ato kini nga kinabuhian. Amen. Mga higala sa dili pa ta mo padayon ug motapos ang dunay usa ka pinasahi nga musical rendition nga giandam ang takna sa pagtuon kaninyong tanan. Kung basahon mo ang balaang kasulatan, una-una mong malandagan. Matupad ang imong mga pangutana nga sa imong una-una nakulong sa duging panahon. Basa ang balang kasulatan, aron mahibawan ang kamatuhuran nga natago niini nga libro. Ginoong Dios dalaygon ikaw. Bala, salamat nga ikaw nagapahulam ka namo sa kaalam nga langit mo. Hinaot pa Ginoo nga ikaw magatabang ka namo ug magahatag og kagahom sa pagkinabuhi diha sa kinabuhi sa kaluoy ug hustisya. Ug salamat nga ikaw magapanalangin ka namo nining umalabot nga semana kay amo kaning pagadawaton ang tanan sa ngalan ni Hesus nga among maluluwas. Amen. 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 Ang sulod sa balaang kasulatan, ang wala nila nasayran nga hangtod sa katapusan, kini dili pwede ilisan bisan kinsa ba man. Basa ang balang kasulatan, aron mahibawan ang kamatuhuran nga natago niini nga libro nga gipangita sa mga tao. Bisan usa ka tuldok, bisan usa ka kudlit, kini dili pwedeng kuhaan. Basa ang balang kasulatan, aron mahibawan ang kamatuhuran nga natago niini nga libro nga Takna sa Pagtuon would like to thank Engineer and Mrs. Jose Caballero. Thank you for being our ministry partner in sharing love, changing lives.